Hi mga guys, karon guys kay wala man tayo duty, so atong buhaton guys mag kanang magic challenge ta guys para sa malingaw ang atong mga viewers. So karon guys atong buhaton kay naman ko gihimo nga gilingin nga papel. So tulo ni ka papel guys og isa ka kahon nga sudana sa tantax. Atong buhaton ani guys isulod ta ni siya kinahanglan guys nga makatransfer ni sila dire sa pikas. Silang tulo guys pinaagi nga dire ipaagi sa ilalom guys, ipalusot na ko ni siya guys dire sa pum. Pag ukab guys dire, pag ukab na ko nana din dire ang papel nga akong gilingin. So nakuha guys. So kini tulo ka papel guys kinahanglan palusot na ko ni siya guys dire sa ilalom paagi. So matakluban na ni siya diha tanan. Disimra gyapon ani guys kining box sa tantax. Ipalusot gyapon ako ni siya guys ilalom sa pum o pum. Dire na ko siya ipalusot tapos pag abre nana din dire ang tantax. So kuha guys. So timan-an niyo guys ha. Kinahanglan guys nga inyo gining humanon nga video guys para nga makatunan ninyo guys ang ako sad nga kahibalo. So karon guys atong sugdan na guys kung unsaon pagpalusot sa pum. So atong tanawon guys walay bangag ning among pum guys sabi sa tuog lagom-lagom ni guys pero walay bangag. Pero mulusot gina siya guys. Mulusot mga nang dako nga. So karon guys kanang ato na sugdan guys para nga ma-enjoy na mo guys. So atong takluban ang tulo ka pum. So kining isa ka box nga tantax guys atong isulod sa lalom guys adre. So atong buhaton guys is i-check na to daan guys para fair play. I-check na to ang pum guys kung naabay papel dire. Basin kaingon mo guys ba nga naay papel na ko gikuha. Oh wala guys, oh wala. Oh wala. Oh so atong ibalik guys. Wala guys ha. So nara ang tulo ka papel. Nahibalaan masan ninyo na uga nako gikuha dahil sa ilalom guys nga uban kay mudaghan naman yung papel. So kini ra gid tulo ka papel mo ra gid ni atong ipalusot diha sa kuan og kining ikaupat ni taklob sa box. Namong ko ikauban sa trabaho sa nona guys dili na siya mutuo sa akong mga magic. So magkita mi sunod guys isulod na ko siya sa botilya. Ipagawas na ko siya kung mangihi. So kini guys sugdan na to guys ang akong gihimo nga magic challenge. Okay guys takloban na nato guys ha ang tulo ka papel guys oh. So tulo isa din kakuan. So takluban na nato guys. Tapos kini sa box nga tantax atong isulod sa ilalom. Okay, mo man atong isabutan ganina. So guys, oh guys oh walay sulod dire sa pikas guys oh. Wala fair play kay guys oh. Oh. Oh tanaw guys, walay sulod. So dire tulo ka batuan nga papel nga ang gilingin. So takluban na to guys. So guys oh. Ay so sorry guys, before na mo sugod guys. Ato ding oras yunan kay dili man mahimo ang atong magic kung walay oras yun. Sige guys ha. Oras yun sa birit sa biti sa igusog. Wow. Okay guys, sugdan na to guys. Oh, nara guys oh, walay papel guys ha. So mag-start na ta guys. 1, abti ka inyong mata guys, abti ka kay ay mong pumilok. 2, oh guys oh. Ano? Ana ko na siya guys, ana. Oh, fair play siya guys oh. Tara tulok papel. Ana lang siya guys oh. Oh, di ba? Ana dayon. Oh, di ba? Ana guys. So ugnan na to siya guys, idutin na to nila kay para gyud di makabuhi ang atong gihimo guys nga magic challenge. So atong isagutan gyud na ang bato dire i-transfer na to diha. So ato nang kuuton ang isa ka bato. Tara guys. So atong ipalusot dire sa ilalom. Tanaw guys ha. Oh, kahi magay ni guys oy. Bisag way bangag. Tawalan na to gamay. Tuktukahan kung na tuktukan direhan kung musulod ba kagid papel. Tarong nga ha, bantay gimo kung giilan. Ay wala lagi na lusot lagi na ukabi din han. Bantay. Ukabihan. O di ba han? Tara. Ala. Diba no naraw? Ay lusot gina siya diha kay ang atong gisabutan ipalusot ba ya? So sige ha, bantay ka ng uban. Magkuha na buta diri guys. Oh, magkuha na buta. Nara ang
Sana, lingin nga papel. So, ipalusot na po nato na diri sa alam ko mo may atong gisabutan. Duot gyud. Duot gyud. Rungag duot. Duot gyud Majikiro. Tawal-tawal lan. Tuktukahan. Ukabihan, ukabi. Oy! Duha na. Duha na o duha na. So, Duha na siya. so duha na ang kuha na. Tanaw gino nga ayo guys, duha na. So, atong buhaton karon. Isa na lang atong kuon guys. So, kuon atong isa dire, ipalusot na po nato dire sa ilalom. So, atong ipalusot ni guys. Tawal-tawalan ni nato gamay. Tuktukahan. Kung naa ba gid diha tulo na ba? Abriyo O na. abriha. Uy, Ala! tulo na. Gilusot gyud. Grabe ha, grabe magic na kuhan. So, uy, yungungan ko sa akong magic hirong gamay. So, at sa pabuton ha. Lagi nag-magic. Magic. Hindi magic na sada. Hiro gamay. Kaya itong tanahon ang magic ni Tata episode. Nara. So, atong buhaton karon guys, kay gilusot naman, na naman ang tulo ka papel. So, atong buhaton is ang kanang katong tamtax nga isa ka box nga atong kuan ganina. Sus gahi ra pa kay na. Guys, kidako kay nang tamtax. Pero sige lang, mulusot mga ninang dako-dako. Sige na guys. Ayaw pa na kay atong magic dili mahimog masumpo. Kay ang magic ni Tatay Pisot gikan kini sa suok sa kalasangan. So, atong ipalusot o gahi gikay guys, ipalusot guys ang guys dako-dako mangguni. So tuktukahan. Ukabihan. Dahil lang. Nananog ka dire. Na diha. Ay sus. Hala! Tanawan. Nawa. Ako magic challenge guys. Dili basta-basta.